kalibutan. So atong basahon ang Genesis chapter 1 verse 1 up to 5. Sa pagsugod sa Diyos pagdawat sa kalibutan ug sa panagbuhatong sa kalibutan. Okay, sige, up to 5. Kusga. Ang kalibutan na ang kangit-ngit o espiritu sa Dios naglihok ibabaw sa katubigan unya miingon ang Dios kani ang kahayag o mitungha ang kahayag na himuot ang Dios sa kahayag nga iya nakita o gilain niya kini gikan sa ngit-ngit. Sige padayon. Adlaw ang kahayag o kangit-ngit niya gabi. Nilabay ang hion ug ay niabot ang kabuntagon maong kadto ang unang adlaw. Okay. Nagingon ng Dios sinudanan gibuhat nila ang langit o ang lupa o lupa. Unya sa verse 5 ningon siya naghimo ang Dios o kahayag o ang kahayag ginganlan niya og adlaw. Unya ang gabi ginganlan niya og kangit-ngit. Unya dihay ka gabion o niabot ang kabuntagon mao kato ang unang adlaw. Dire, mangutana ko sa inyo ha, unsay English sa unang adlaw? Salamat. First day? Unang adlaw, unsay English sa unang adlaw? Una, yung tag-una, unsay English ana? First day. First day. So, mao kato ang unang adlaw ningon ang Bible. So sa Biblia, sa kalendaryo, mangutana ko sa inyo, unsay English sa adlaw? Tanang adlaw na to. Sun. Sunday. Sunday, kay tibok adlaw man ang gihimo. It was Sunday. According to the dictionary, Sunday, first day of the week. According to the Biblia, unang gihimo sa Dios ang adlaw. Kung sa Spanish o sa Kastila, Domingo. Kastila man ang pinulungan nga Domingo. Okay. Sun. So nakuha na to according sa dictionary, Sunday, first day of the week. According to sa Bible, unang adlaw gihimo sa Dios, first day gyapon. So according sa kalendaryo, sun ang giunang gihimo sa adlaw. So mo na siya nakabutang sun. Okay. Na notice ninyo nga every year naga-change ang year, dili gid mausab ang adlaw, ang sun. Permintigi siya first. Always gina siya naga first. Naga first. First tapos 2024 taon, the following year, next following year, di ko na po 2025, maura gyapon. Because sa Biblia ug ang kalendaryo ug ang dictionary nag-uyon sila o nag-join sila together. But pasabot, isa lang sila. Okay. Kung kani ang first day of the week, kani ang unang adlaw according sa pag-created sa heaven and earth, dili na budda sa katapusang adlaw. Okay. According sa Bible sa chapter 2 verse 1. Ikaw na po daw gang. Genesis chapter 2 1 up to 3. Genesis chapter 2 verse 1 up to 3. Palihog ko kusog basa. Nahuman pagbuhat ang langit ug ang yuta ug ang tanang butangan. Naanaan niini. Sa ikapitong adlaw na nahuman ang sa Dios ang tanang niyang ibuhat ug ipakulay siyang gikan sa tanang niyang gibuhat. Gikan sa tanang sige pa ko. Di panalanginan sa Diyos ang adlaw. Adlaw ug gibalaan
niya kini. Kaysa mao adlaw natapos niya ang iyang pagpamuhat o Pahulay. pahulay siya gikan sa tanan niyang gibuhat. Okay. I-review na nato diha sa imuha, Brad. Genesis chapter 2 verse 1 up to 3. Unsay nakaingon din na? Og nahuman ang mga langit ug ang yuta ug ang tibuok nga panon kanila ug sa adlaw nga ikapito natapos sa Dios ang buhat kayang gihimo ug mipahulay siya adlaw nga ikapito gikan sa tanan niyang mga buhat sa iyang nahimo ug ipanlanginan sa Dios ang adlaw ikapito ug nagbalaan niini tungod kay niini nagpahulay siya gikan sa tanan niyang buhat nga gibuhat ug gihimo sa Dios. Okay. Pag-abot diri sa Sabado, ang gihimo sa Dios, gipahulay siya. Tapos nagpanalangin siya. Tapos nagbalaan siya. Ang una siya sa English, He rest, He bless, He sanctified. Gipahulayan, gipanalanginan, o gibindisyonan ang adlaw nga Sabado. Kaysa diri sa unom, muna ingon ang Dios sa Exodus 20 verse 11, Exodus 20 verse 8, sa mo da Brad kay mas paspas dia Brad sa mo Brad. Exodus 20 verse 8 up to 11. Okay. Sa wala pa nimo nabasa na diha, makita na nimo? Okay, palihog kog basa. Exodus 20 verse 8 up to 11. Unsay giingon diha? Hinumduman mo ang adlaw nga ipagpahulay aron sa pagbalaan niini. Sa unom ka adlaw nagbuhat ka og buhaton mo ang tanan ng imong buluhaton. Apan ang adlaw ikapito mao usa ka adlaw nga ipagpahulay alang kang Jehova nga imong Dios. Niining adlaw dili ka makabuhat ikaw bisan ang imong anak nga lalaki bisan ang imong anak nga babayi bisag imong sulugon lalaki bisan ang imong sulugon nga babayi bisan ang imong kapahulayan bisan ang imong dumuluong anaa sa sulod sa imong mga pultahan. 11 kay sa unom ka adlaw gibuhat ni Jehova ang langit ug yuta, dagat ug ang tanan anaan niini og mipahulay sa ikapito nga adlaw busa gipanlanginan ni Jehova ang adlaw na ikapahulay ug gibalaan niya kini. Okay. Nagingon ang Dios, magbuhat daw ang tao gikan diri, hantod gikan diri, hantod diri, hantod diri, hantod diri. Pag-abot diri, stop. Pag-abot diri siya, wala na siya nagapahulay. Kay tanan niyang gibuhat gikan diri sa Sunday up to sa Friday, iyahang gipanalanginan. Pag-abot diri si ang Dios or si Manama nagsimba, nagbalaan og nagbindisyon. Klaro ka de? Okay. Unang gibuhat sa Dios mao ang adlaw. Ikaduhang gibuhat sa Dios mao ang cloud, ang kawanangan og ang panganod. Sa English pa, sky and cloud. Second day. And then third day, mao ang earth or lupa. O tanang binhi dito, nga gisabuag sa Dios or similya, nga nagabunga, sama sa kahoy, nga nagabunga, naghatag og kuan og mga utanon, nga mao'y pagkaon sa tao, dili sa ikatulo, gihimo niya ang lupa og ang tanang mga similya o binhi sa tanom. Ikaupat, gihimo niya ang duha ka dagkong suga, sa panahon sa kagabion mao ang moon og ang bituon. Sa ikaupat, ikalima gibuhat niya ang mga mananap og katubigan, dagkong katubigan, mananap og mga bato nga dagko og gagmay og mga hayop, babae og lalaki. Giingnan niya pun-an ninyo ang katubigan og pagsanay kamo og daghan kamo. Pag-abot diri sa ikaunom, gibuhat niya si Adan og si Eva. Giingnan usab niya pagdaghan kamo o pagsanay kamo o pun-an ninyo ang tibuok kayutaan. So mao na siya. Pag-abot diri wala na siya nagapamuhat. Nagsimba siya, nagpahulay siya o nagbindisyon siya. Mao na siyang He rest, He bless, He sanctified. So ang tao according sa Ezekiel 20:20 diya si mo Brad kay paspas imo Brad. Ezekiel 20:12. Oo. Sige lang. Apit naman tanaman. Ezekiel 20:12. Unsa ingon diha? Ezekiel, no? Oo. Tara, ikaduha. Magkaragaram na diyan. Sige. Ezekiel 20:12. Paliw ko basa.
Lukas naman to. Eh, So, Ezekiel Ano? 20:12. 20-12. Oo. Sige. Ezekiel 20:12. Wala man. wala sa imo. Ezekiel 20:12. Dako nga 20, gamay nga 12. Wait, ano ba? Tapos, Ezekiel 20:12. Na dito katong gikuanan nako, katong naiwan May laso? yellow, anay laso. Na daw. Oh, Ezekiel 20:12. Ezekiel Wala sa kuwan. 20:12. Oo. Sige. Wala eh. Wala say. Oh, Brad, gani Brad. Kali ko basa ni Brad oh. Eh pas ka ba? Yan na sila. Ah. Okay, kani Brad. Ezekiel 20:12. Gamay nga 12 Brad, dako nga 20. 20. Dako nga 20, gamay nga 12. Ezekiel 20:12. 20-12. Dra, Ang 12 rin. Oo. Gamay kayo. 12. 20 nga 12 nga gamay. Dugang paniinig gihatag ko usab kanila ang adlaw ipagpahulay aron tamdon nila ingon nga usa ka ilanan tali kanako og kanila aron masayran nila nga ako ang Ginoo maoy nagpili kanila. Okay. Ingon ang Dios, dugang paninig, hatag ko nila ang adlaw nga ipapahulay, ilahanan og timaan, nga kita daw katawan sa Dios, og siya atong Dios, og siya ang nagpili kanato, og siya balaan. According sa Ezekiel 20:12. Ang adlaw daw nga ipagpahulay di ay, ang adlaw daw nga ipagpahulay, ingon ang Dios, Sabado, gihatag niya alang sa iyang katawan, ilahanan og timaan, nga ang adlaw daw Sabado, ang nagsimba ni iyang katawan. O nagsimba ni iyang katawan, iyang gipanalanginan, iyang gibendisyonan, o iyang gibalaan. So, klaro kayo ha? So, mo na siya, ang Ezekiel 20:12, ang adlaw nga ipagpahulay, yatag niya alang kanato. So, i-prove na to sa Biblia, kung ang adlaw ba nga ipapahulay, unsay meaning ani, according sa Sabat, ang adlaw nga ipagpahulay, ikapitong adlaw sa simana. So dili na pud karon inyo ning Biblia ha, dili na ko ha. Ipa-prove na to diri sa inyong Biblia kung unsa ang adlaw ipagpahulay. Sabado ba or Domingo ba? Kani sa ako i-share lang nako sa inyo ha, pero open free will ta, gawas nun ta. Kung kita asa ta simba, correct? Okay, gawas nun ta. May freedom. Oh, natay freedom. Ato anang free will. Gawas nun ta. Okay. Adlaw nga ipagpahulay. Palit ko basa Brad. Adlaw nga ipagpahulay. Tara number 5 siguro. Na adlaw nga ipapahulay. Ano? Oh, palit ko kusog basa. Asa lupit? Ana diya sa Wala buhay. sa pagpapas. Adlaw nga ipapahulay. Number 5. Ay, ala lang. Ala. Adlaw ipawalay ang ikapitong Adlaw ipapahulay. adlaw ipawalay ang ikapitong adlaw sa semana Sabado. Okay. Sa mga Audio. Kudiyo. Hodyo magsugod nini sa pagsalop sa adlaw sa Biyernes o matapos sa salop sa adlaw sa Sabado. Gidili ang pagtrabaho nining adlaw. Okay. According sa inyong Bible, matud pa sa inyong Bible, ang adlaw daw ipapahulay ang kapitong adlaw sa semana Sabado. Gidili ang pagtrabaho niini sa mga Hudiyo. O magsugod kini Biyernes sa hapon hantod sa Sabado sa hapon unya alas 6 sa hapon humana ang adlaw nga ipapahulay. So diri sa Biblia, Sabado ang simba. Gikan lang ni Adan, dawn nga to kay Jesus Christ o sa iyang mga apostolis, nagsimba sila og Sabado. Nagsugod lang pagsimba og adlaw Domingo sa edad sa kalibutan 33. Human nabanaw si Jesus Christ sa adlaw Domingo sa sayos kadlaw nabanaw siya. Tapos sa pagkakadlaw nabanaw si Jesus Christ moto niadto si Herodes dito sa lubnganan og nagampo sila. Matud pa sa imong Biblia diya sa Mateo 28:9. Diba? Mateo 28:9. Mateo 28. Oo, Mateo 28:9. Last na ni siya katuong kuan. Og sa nangadto sila sa pagbalita sa iyang mga tinun-an aniya karon gisugat sila ni Jesus nga nangaingon maglipay kamo ug sila Mateo miduol 28:9 ba na? oh Mateo 28:9. Okay, sige lang. Padayon. maglipay kamo og sila mingduol og gigakos nila ang iyang mga tiil og misimba kaniya. Okay, tanawa.
Niadtong adlaw sa adlaw Domingo. Pero ato sang balik ko nito sa Mateo 28:9. Mateo 28:1. Uno. Oo. Mateo 28:1. Paliw basa. Karon sa tapos adlaw nga ipagpahulay Okay. sa Simba panagbanag sa adlaw. nauna nga adlaw sa semana miabot si Maria Magdalena ug ang usa ka Maria nga pananaw sa lugnanan. Okay, inani example. Mangutana ko sa inyo ha. Klaro. Unsa tong adlaw karon? Sabado. Sabado. Ugma sa buntag, unsa ang ugma sa alas 5 sa buntag, unsa ang adlaw? Domingo. Domingo. Ingon sa diha, nilabay ang adlaw nga ipagpahulay nga maong Sabado. Mm. Pagkaugma sa banag-banag sa naunang adlaw sa semana, Domingo, niya si Maria o laing Maria nangadto sa lubnganan halos sa pagtanaw sa patay lawas si Jesus Christ pero wala na dito. Dito panahon na po siya haring Herodes nangadto po sa lubnganan halos pagtanaw unya kay wala man nila kita ilahan na nasugat sa mga apostoles si Jesus Christ kana panahon sa nisaka na sa langit o sige gibuhat nila dito sa tiilan niya pa sila og nagsimba niadtong AD 33 tagilansang si Jesus Christ og gipatay ni Herodes niadtong edad niya sa kalibutan 33 human sa iyang misyon. So gikan na tong edad sa 33 o hantod karon 2024 naman ta karon edad sa kalibutan no 2024 ang edad na sa kalibutan nagsimba lang gyapon og Domingo kanuman gihimuan nila og balaod nga gitawag na sa English og Sunday law. Unsa day balaod sa Dios nga gikan dito sa langit gipakanaog diri kay Moises pagkahuman gipasa dito kay Jesus Christ ang tawag nito sa English is Sabbath law. Unsay meaning sa Sabat? According to the dictionary, Sabat mo to dito nga ikapitong adlaw sa semana, Sabado. Last day of the week is Saturday according to the dictionary. What is the meaning of Sabat? Sabat is a rest day appointed for Diyos. Last day of the week is Saturday. So Sabado ang simba nito panahon na nagpinaagi sa nagtanaw sila sa bulan o sa adlaw ang ihap nila hantod makumpleto na ang 7 days of a week. Oo. Mahuman na niya, mahuman tuwig. Perminti gini siya. Ano man, ang kalendar, perminti na ko na according sa di rapasi. So, kana lang, o dagang salamat. Ang Ginoo magapanalangin ka na itong tanan. So, agi closing prayer, manindog ta, kay magato na ta sa tuang destinasyon. Salamat kayo ha. Kay